Let's welcome the man of God. Hallelujah. Kini siya duganan ng District Presbyter, mga igsoon sa Mindanao. Praise. Amen. Hallelujah. Sa Caraga District. Praise God. Amen. Di pa ginamawo pa nila mo puli, kaligon pa mga igsoon. Salamat sa Ginoo, una sa grasya at kaluoy sa Dios. Doon na say agi mga igsoon. Hallelujah. Praise the name of Praise the Lord. God. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Tanan, mag-ingon. God bless, Reverend Rick Casimiro. Akong gipasalamatan ang Dios una sa tanan kay siya may hinungdan ining atong katiguman karon. Kung wala tani hatagig maayong panahon o wala tani hatagig maayong paglawas o wala tani gi-provide sa tanan atong panginahanglan, wala tani ni karon tagna. Busa ang ngayon nga ato siyang pasalamatan o pasigungdan. Amen. Hallelujah. Okay, salamat sa mga igsoon ko sa atong ipabot ang mga pagpasalamat nga to sa atong LM department. Tungod ni ining mga invitation ninyo kanako aron nga mahimong mamumulong ni ining mao mga igsoon ko nga katiguman sa mga kababayan. Thank you so much sa LM department sa Eastern Visayas District. Hallelujah nga gipanguluhan sa atong maabtikon kayong District LM President. Sister Andres, Pastor Andres sa igsoon ko, praise God. Niyato ngayong aging bulan siguro kadto nakita dito sa Bohol sa LM fellowship gihapon nila dito mga kaigsuonan ko nga nasayod ko nga kung hagop ni dito mas hagop yun ang inyo dinhi kay magtabok-tabok man mo mga isla. Hallelujah. Buwan salamat sa Ginoo sa kusog kay gikahatag igsuon ko. Everybody say praise the Lord. Ug kaninyo usab na tanan. And thank you so much sa atong LM sectional LM department. Ato ta sa mga pulong sa Dios. Ato bang maklaro makita ba nato mga igsuon? Dito sa Loyo, klaro ba ninyo dito? Dire. Murag hanap-hanap lang kayo. Amen. Okay lang, basta bahalag hanap, basta na ay makita. Salmo 27:6. Gusto lang nako nga ang tanan mo ay mubasa niini. Amen ba? Amen. Okay, katong makaklaro pahala, basa mo kusog. Katong di na kayo makaklaro, bahala kung sunod-sunod na lang mo. What will we go? Amen. Matod pa sa pulong sa Dios, matod pa sa salmista David. O karon pagaybayaon ang ulo ko. Ang tanang dunay ulo mo yung praise the Lord. Praise the Lord. Ang walay ulo mo yung amen. Tanan yun din nato, naagod tayo mga ulo. Salamat sa Ginoo. Matod pa ni David mga kaigsuonan ko. Atong padayon sa pagbasa. Hallelujah. O, go. O mahalat ko nila sa iyang pagbabago, mahalat sa kalipay, ako makaawi. Oo, ako makaawi. Amen. Dalaygon ang ngalan sa atong Diyos. Palakpakan nato ang atong Ginoo mga igsoon. Hallelujah. Dalaygon ang ngalan sa atong Diyos. O usab ato ning basahon dia sa English mga igsoon ko nga pinulungan kay aron nga masabtan gyud sa tanan. Hallelujah. I always read it aside from the Visayan version of the Bible, I also read it in the English version because I know nga doon naman ko'y uban ka nato nga di kayo makasabot o binisayon mao na nga atong in-Englishon. Aron nga ang tanan makasabot yun. Wa na mo paggawas yang pultahan nga usa man tuyuan. Kung di pa yung kakasabot ana, ambot lang nimo. Hallelujah. Matod pa diha sa kasulatan, and now shall mine head be lifted up above mine enemies round about me. Matod pa ni David, mga igsoon ko, karon ang akong ulo ginaisa, ginabayaw, ibabaw sa akong mga kaaway nga naglibot kanako. Sa akong gikaingon, ang tanan nga dunay ulo mo yung amen. Yeah. Good. Sayang yun mo nga doon na mo'y ulo. Kung doon na mo'y ulo, iyango-iyango, kung di ko ako masiguro yun nako. Klaro yun. Namati yun ay mo. Hallelujah. Huwag ang Biblia nag-ingon, matod pa ni David, imong gibayaw ang akong ulo. Gusto mo lang gibayaw? Ha? Gipataas. Wala gipaubos. Gipataas. Matod ni David, imong gibayaw ang akong ulo, ibabaw sa akong mga kaaway. Tanang nakikaaway mo yung praise God! Praise God! Hallelujah!
gibayaw, giisa, gialsa, gipatoy hakaw ang akong ulo, matod ni David, ibabaw sa akong mga kaaway. Nga, unsa ko no? Nagalibot kanako. Tanawa ko nun sa imong palibot, be. Tanawa nang sa imong wala, tanawa nang sa imong tuo, kanang sa imong atubangan, o sa imong likuran. Tanawa, tanawa, tanawa. Nakalaro ninyo na? Siguruhan ang imong katapad ron. Kay matod ni David, imong gibayaw ang akong ulo. Buti pasabot, imong gialsa ang akong ulo. Ibabaw sa akong mga kaaway nga nagalibot kanako. Jesus. Hallelujah. Mga kaaway nga naglibot. Ikaw ha? Hallelujah. Praise God. Murag nindot ni Minsaya. Kagdirahan kaning mga kaaway ron. Mananguin mo na isa. Kanak sakto na pastor. Kiningaya sa kong kilid. Ay. Hallelujah. Praise God. Pero hay malumaw mga isuon. Dili nang imong katapad karon mo imong kaaway. Dili man na mo uybot ipasabot ni David. Dili nang naa sa imong likod o naa sa imong atubangan. Dili na mao. Dili tong imong kauban sa imong balay inig ulit nimo. Nga usahay mo ko ikaw santil mo ka. Dili na mo ikaaway nga gisgutan ni David. Aba nga ang kaaway nga gisgutan ni David nga nagalibot kanimo o kanato bisan asa ta ngadto, mao ang atong mga balatian, mao ang atong kawalanon, mao ang atong mga problema. Everybody should praise the Lord. Nga bisan asa ka nagapalibot kini kanimo, mungad tumaga sa ospital, mungad tumaga sa masakyanan, bisan asa ka ngadto, ang imong mga problema nagapalibot kanunay kanimo. Everybody should praise the Lord. Dili lang imong katapad, dili lang ng imong silingan, di man pirmi magkapalibot nimo. Pag mulakaw ka, walang nala sila. Pero ang tinuod na problema, kanunay mag-uban nimo. Ang problema nga mulumos kanimo, mao ang imong mga kawalanon, mao ang imong mga kaisunan kung mga balatian, o kumalpang mga pagilahangnan. Kung nasahin mo sa gisulti ni David, matod pa ni David, imong giisa, imong gialsa ang akong ulo, ibabaw sa akong mga kaaway nga nagapalibot kanako. Nasayo ko kung unsay buti pasabot ni David igsoon na nahibalo kung ining butana. Sometimes we really don't understand. If God will not give us the understanding, dili nato masabtan kung unsay buti pasabot ni ini. And we cannot appreciate the Word of God. Kung unsa ni ay nasa atong kinabuhi. Sayod ka. Kinsa may kamao, dili kamao diri mo langoy. Daghan. Ang hinungdan nganong kining dili kamao mo langoy, di ganahan maligo dito sa suba, ngadtos dagat ngano man. Kay basig malumos. Mo, magyud na hinungdan. Kaya inigligo ni mo, di ka kamaulangoy. Nakakasumig. Kasi siyempre, pag unload ni mo, goodbye, Philippines. Siyempre, pag mo-unload na ka, awa na. Pangadji na lang. Sigurado na. Lagi. Pero, pamati. Bisan unsa kalawom ang suba. Bisan unsa kalawom ang dagat. Bisan unsa ka kusog ang bulog niini. Bisan ug ianod ka pa maigsoon ko 20 dato sa 100 kilometros bisan asa pa ka moabot. As long nga ang imong ulo na pa sa ibabaw, buhi ka pa igsoon. Di ka pa mamatay igsoon ko. Hallelujah! Asa magkadalha sa bulog, buhi pa ka kung ang imong ulo na pa sa itaas.
kung ikaw nag-aalsa sa akong ulo. As long as gawas sa akong ulo, survivor pa ko. Nagkapalahutay pa ko. Nagkasurvive pa ko ni ini. And I do believe nga dindaghan ka nato din hikarong orasa, mga survivor ka. Siguro kita gianot sa daghang masinunadong kabugat, pero salamat sa Diyos ang atong ulo giarasa pa sa Ginoo. Wa pa niya gipaunlod ang atong ulo. Bahalag asa ta mga buti ini. Basta ang akong ulo naglutaw pa, buhi paghihapon eh, may paglaon paghihapon eh. Glory to the name of the Lord. Hallelujah. Everybody should praise the Lord. Huwag nasayog mo. Huwag ganiining maong pagpadayag ni David. Matod pa niya. Therefore. Ay tanong, therefore. Buti pa sa this is a conclusion. Mauni siya ang resulta. Nga matod niya kay ang Ginoo nag-aalsa sa kong ulo. Bertaliwala o di palibutan ko sa kumakaway. Pero nakasurvive ko kay tunay Ginoo nag-aalsa na ko. Di ka lagi malumos. Buhiton ta pa ka. Sige lang. Tungod din. Matod ni David. Busa. Tungod din. Will I offer in His tabernacle sacrifices of joy? Nga tungod din. Tungod kaya Ginoo nag-aayon ako. Tungod kaya Ginoo nag-supply. Tungod kaya Ginoo nag-hatag. Kaya Ginoo nag-atabang ako. Mo hinunggan mo nga ko sa simbahan. And I will offer sacrifices of joy. The reason why we are here today and we can offer sacrifices of joy, it is because God saves us. God is our helper. And David said, I will sing. Yeah, I will sing praises unto the Lord. Mo hinungdan mo awit ko. Mo hinungdan nga magdahig ko. Diha sa akong Ginoo. I heard you singing today. Hallelujah. So much singing. Grabe niyong kinantahay. Namatilan ko ninyo. Grabe niyo ka-excited na lang ka. Nasay mo kung unsa ang Ginoo ng lipay nilingdanan. Kay kiniba yung pag-awit o pagpasalamat yan sa Diyos. Kay siya mao ay atong manluluwas. Glory to the name of the Lord. Hallelujah. Clap your hands to the Lord. In Jesus' name. Amen. Hallelujah. Well, mga igsoon ko, musugod ako wali, masig nagtunang mo igsoon na wali ko. Wala pa ko kasugod. Hallelujah. Nag-explain pa lang ko ninyo sa versikulo, pero magsugod na taron. Hallelujah. Anda na ba sa mensahe igsoon? Okay, good. Hallelujah. Kung sasakyanan pa na, ato sang painiton ang makina. Ayaw ko no, mga naisulti sa mga mechanical experts. Ayaw ko no padagan ang makina kung bugnaw ni siya. Never run an engine when it's cold. Kanunay gina mo, dahil ang mga sakyan, kailangan nga painit ko yung painit kong sa, lagi pa sa mga dapit, ng mga bugnaw ng mga dapit. Dito sa ilas dito sa amo sa ulan, dito sa Amerika. Hallelujah. Tugnaw kayo dito, ini kabuntag, dili pwede nga imo siyang padagano, dili mo ikambiyada, ayaw i-engage ang imong kunong, ang imong kung saan nga lang kambiyada gani. Gear, ayaw. Paandara sa, painita sa, kinala mo init sa ang oil niya, aron sayon siya mudagan pa sa ibabaw. Aron nga, kung init na, lamig na kaya nimong sikaran ang magkinang, dagan. Karon, magsugod na ta. Tanaw na tumudagan. Yun ni Ron. Hallelujah. Praise God. Amen. Atong himayaon ng atong Ginoo mga igsoon ko. Glory to God. Hallelujah. I hope na wala'y magpabiling na bugnaw diha mga igsoon ko. Kipainit ang data sa walang espiritu by the word of God. Hallelujah. Glory to the name of the Lord. Sacrifices of joy. At na mga sacrifices of joy. Thank you mga igsoon ko. Hallelujah. Sacrifices of joy. Mga sakripisyo sa kalipay. Glory to God.
Nasay mo mga igsoon ko, ang pulong sacrifice o ang pulong kalipay, sakripisyo kalipay o sacrifice and joy are two opposite things. Managsahi ni sila, opposite kayo ni sila, bansuhin kayo na. Sacrifice o niya joy. Kalipay o niya sakripisyo, lahi na kayo na. Tanaw ang guling taong nagsakripisyo. Tanaw ang taong nalipay, parehas ba nagdagway? Lahi na kayo. Dili ba, amen? Amen! Dili pwede na magkauban ng duha igsuon ko. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord! Kaya kung yung gani ka og sakripisyo, sacrifice igsuon ko, kini nagkahulugan igsuon ko nga, you are giving up something valuable. Ang buti pa sa mga kuno na meaning sa word sacrifice. Ang word ka sacrifice, ang buti pa sa buti ini, imong gisakripisyo, imong gihatag ang usa ka butang. Imo nang sa mga giving up. Kana imo nang gitogyan na nimo. Kanang buti pa sa buti, di na ni ako, imo na lang. Oh, imo nang gihatag. Okay, now, pamatig maayo. Imo nang gihatag, pero dili ta nang paghatag sakripisyo. Dili ta nang paghatag sakripisyo. A sacrifice is another thing. Why? Because you are giving up of something valuable. Kanang usa ka butang nga hilamihan kabililhon. Sa kapastor mingadto kuno sa balay sa Memoro. Kabot dito ang pastor miingon kuno nga, "Uy, sister, nanganak dahil inyong kwan, nanganak dahil inyong kini baboy." "Oh, pastor, tindig ka naman anak." Sige, panalanginan Diyos ino, pastor. Paglibot ko sa pastor dito sa Luyo, ay nakita niya ang kanding. "Uy, ano yung kanding? Murag bang upong ng anak?" Siya, "Oh, pastor." Siya, upat gani nang anak-anak. Ingon si pastor na, "Ay, nanubran manuuna." Sige, panalanginan Diyos. Di ba kayo tanto, harabay yun na, grabe niyo mo panalangin. Sige, panalanginan Diyos, pastor. Paglingi ni Soloy kay, na ako'y himungaan dito po bagong na miso. "Uy, kataghan mo po na imong mga piso dahil niyo, daghan man ikag himungaan din siya rin." Siya, "Oo, pagkataghan mo po na iyang gipusa." Sige, panalangin Diyos, pastor. Pagsakang ko sa pastor doon, pagkita siya sa kibring na nanganak. "Wala, ang inyong iring kinanganak, nagkipon sa tino. Daghan mo yung ingay." Siya, "Oo, pastor, basta kunahan ka, pagdala pastor." Ganit taong pastor, iring yun ganit taong. Hallelujah. Pag muhata ganita, isipon nga sakripisyo kung kini adunay balor. Yes, balor. Ingon, naibili ba? Dunay kantidad. May presyo yun. Dili na. Ingon ko lang pastor ug ang Memoro. Brad, kung ikaw doon kay duha kasakyanan, ihatag ba ni mong isa niya sa Ginoo? Ingon siya, oo, hatag na ko. Kung ikaw na kay duha ka balay, ang isa imong ihatag sa Ginoo. Oo, pastor. Hatag na. Kung ikaw doon ay duha ka buok baka, ihatag ba ni mong isa dili? Say mo kung ano? Kay naa may iya. Sakyanan, isa na may iya. Balay, isa na may iya. Pero baka kay daduhaman, isa dili. Hallelujah. Himayaon na itong Ginoo. Kung mo yung nagsakripisyo mapaghatag, kanang gihatag nga din adunay bili. Kanang buta nga imo unta gimahagi gugma giganahan ka apan niabot ang punto kinahanglan nga imong ihatag ug bisan pa ni tanan imong ikahatag igsuon ko mao na gitawag og sakripisyo. Amen. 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 Hallelujah. Kay ang sakripisyo maoy pagkawala og mga butang nga bililhon sa imong kinabuhi. Kay imo nang gihatag ngadto sa uban. Mao na gitawag og sakripisyo. Dunay daghang mahinatanggon pero wa gyud makasakripisyo. Amen. Pero ang tanang mo sakripisyo nagahatag sila. Everybody say praise the Lord. Kay ang sakripisyo dili sayon. Kay ang sakripisyo nagkinahanglan og paghago. Amen. Amen.
Wa may sakripisyo magpasayon-sayon ra. O bito na, mo ato ka simbahan. Inikanto ni mo simbahan, igsuon ko, ulan kaayo, pero kung adtugyog ka, aw ka na, sakripisyo na yun na. Amen? Kana bang dunay effort nimo, naghagok gyud ka, mao ni sakripisyo. Ang sakripisyo, it entails my pain and agony and tears. Di ka makahilak anang imo na unya ibaw ihatag. Ihatag na nimo kay sa gikinahanglan man yung magkuno. Usay na pay mga anak ko na, imo nang ihatag tay, imo nang ihatag. Sige na lang yun, sige na lang. Sige lang! Hallelujah! No! Ay sakripisyo mga igsoon ko, naghahatag siya, bisan pa luyo sa kasakit, luyo mga igsoon ko sa mapag-agulo o kaha mga luha. Sa laing bahin, ang kalipay. Ang kalipay lahi. Kay ang kalipay, mapahiyomon. Magpili lang mo ka sa inyong gusto mapahiyon niya na. Hallelujah. Kaya ang kalipay igsuon ko, nagkahulugan ka na o ginansya, nagkahulugan ng kalampusan, nagkahulugan ng kadaugan. Ang mga taong malampuson, ang mga taong madaugon, malipayon sila igsuon. Amen? Ano nga, lang man og nakaginansya ka, maghilak-hila ka. O na, sa magkaroon. Kayo naman lagi. Dako ko ginansya ka. Yabag na. Kamintal na lang na. Basig na daot ang utok anak tumusunod kong ginansya. Kaya basta magkaginansya, malipay na. Basta makadaog mo, celebrate yun na. Doon naging excitement ba tanawa? Ang pahiyong lahira sa mga taong nagsakripisyo o nagantos igsoon. Everybody say praise the Lord. Everybody say praise the Lord. Pinaagi sa iyang mga kahulugan, kung mo'y atong subayon ang kahulugan, sakripisyo, kalipay, dili pwede silang ubanon. Amen. Sa kikaingon ko na kaninyo, tanaw nimo ang taong nagsakripisyo, ang dagway, o nagdirni santo, bisag Lunes pa. Pero ang mga taong malipayon, bisag wa na ngipon, kapaliyon. Hallelujah. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Kung naging akong kalahian o gadili nato kini pwedeng ubanon, apan suginlan ko kamo, dunay o sa katao o sa kahari alagad sa Diyos, nga sa iyang kinabuhi, iyang gihimo, nga ang sakripisyo kang kalipay, iyang dinauban diha sa iyang kinabuhi. Everybody say praise the Lord. Siya nagasulti nga maton pa niya mga kaisuunan ko. Si David nagaingon, igsuon ko, glory to God. Hallelujah. Saan to? Okay, good. Inyong ikuan ha, ibalik ko lulog kamay. Okay. Matod pa ni David, mga kaigsuunan ko, therefore will I offer in His tabernacle sacrifices of joy. Matod pa niya, galing dito sa balay ni Jehovah, ako magkasakripisyo sa kalipay. David, kung saan man mo ng sakripisyo ng kalipay, muhila ka, ng katawa po ka. O sa manan mo. Nga mga ka sa balay sa Diyos, nga mag-sakripisyo ka, o gagawin mo sakripisyo sa kalipay. Oh my. Well, may igsuon ko, doon ako'y gibasa nga usa ka artikulo. I have read an article, nga matod pa mga igsuon ko, nga diha ko no'y duha ka Kristohanon nga mga adunahan. Ang usa o sa kaabogado, ang usa o sa kanegosyante. Hallelujah. Usa na nakapanahon, nag-uban sila sa usa ka tour nila. O dito sa ilang tour, they are going around, mga kaigsunan, travel sila. O usa sa ilang nabisitahan, mao ang lugar sa Singapore. Korea, sorry. Dito sa Korea. Nga sa pag-abot nila dito, nga diin samtang naglakaw sila, nagsuri sila dito. Doon na sila ilagian. Diha daplin sa dalan, nga doon na, karsada, nga doon na uma. O dito ilang nakita ang usa ka tawo nga nagguyod sa daro. Samtang doon ay usapod nga naghawid sa daro. Ang usa, nagguyod. Busa matod pa, nga diin, tungod diini, ang abogado, nahimuot siya nga nagtanaw ni Adtong mao nga sitwasyon o ni Adtong mao nga hulagway. Mo hinungdan niya, iyan ang ikuhaan og hulagway.
Gipicturan to niya. Sa diya kaya na itong gipicturan, minsulti dayon siya ngadto sa iyang guide, ilang guide nila, tourist guide nila. O minsulti kining mao nga abogado, nga matod pa niya, glory to God. Oh, palihok na ko kuan, thank you God. Nga diin, kining mao nga tao, mingadto, minsulti siya sa iyang guide, which is also a missionary, nga matod pa niya, grabe ni katalagsaon nga hulagway. Sukad-sukad. Kamu nakakita na ba mong tao nga nagdaro? Di sa kuan nga ang naguyod tao sa daro? Unya gihawiran pod tao po'y naghawin? Wala na. Murag ambot lang dili sa ato nahitabo akong ning ana I don't know. Pero dito ilang na busa they are very curious. Ngayon sa inyo na talagsaon kayo ning hitabo ah. Ang dinmiyon ang abogado ngadto sa ilang guide nga missionary matod pa niya. Abi nimo, I suppose that these people are very poor. Siya tingali, kini mga tawhana, pobre yun tayo, no? Laliman mo ng tao na mo imuguyod sa dano. Hallelujah. Amen? Siya, grabe yun ka pobre. Siguro siya, dito sa amo sa Pilipinas, wag man na mahitabo. Bisag pobre to me, pero wala may tao dito sa amo nga muguyod og dano. Hallelujah. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Ano lang kung, okay. Then, ang guide nag-reply. Matod pa sa guide, mingon ko na siya, oh, tama ka. Iyon siya. Kining pamilya ha, gingan na siya si Che Noe. Kinsa may mga Chinese din na yun, sa mga pagbasa, sige ba, Che, amot, basta Noe, masiguro na, Noe. Si Noe, buhat ang arkas, kung hinong buhat. Kining nga Noe, buyod mas dan. Pero nga ba, ang pamilya ha, kuno sila. O nga matod pa mga igsuon ko sa ilang interpreter or tourist guide nila, matod pa nila, abi ko ninyo sir, usa ka panahon ni ini, kini mga tawhana, dito sa ilang simbahan, o dito sa ilang panagsimba, ang ilang pastor nagproklamar na magtukod tag simbahan. Magbuhat ta og simbahan. O nga din, excited ang tanan nga mga membro, gawas ni ining pamilya. Tungkol kay kining pamilya, pobre man lagi sila. Wala man gyud sila'y ikahatag. Hallelujah. Di ba usay kita ing anak po? Amen? Everybody should praise the Lord. Na ang mga panahon nga mag-raise ta og funds, kay mao ni atong puan, niya pagkahuman, wala gyud ato. So unsa may kasagaran nga diin mahitabo? Unsa may kasagaran natong ikasulti? Natural ang atog yung huna-huna nga mga ta dito ni pastor o musulti ta dito ni pastor. Nindot yung kaya ng programa ta pastor pero unsa man sorry yung pastor. Wala gyud ni ta pastor. Wala gyud may kahatag yung pastor. Kasi siya naging pastor kay kung naalangan hindi man. Mahatag man gyud yung naalang. Sa man gyud pastor wala man gyud pastor. Bisag unsa ka mo wala gyud may kahatag. O sa hinapunta nga masabtan ra minimo. Siguro ing anak mga kaigsuonan ko. O kining pamilya ha sa mga kaigsuonan ko, glory to God. Hallelujah. Na aniining mao nga sitwasyon nga hilabihan kalisod. Nga tungod ni ana matod pa sa matod pa maigsuon ko. Nga diin kining pamilya ha ang ilang gihimo mao. Nga lagi siguro ako lang mauna-una nga katong pamilya. Siyempre mag-istorya man gyud mo. Di ba? Kanang ingon siguro ang bana day kanang na ay tabang ta nitong giingon ni pastor nga project na to buhat simbahan. Siguro ang asawa kay mga sigurista kayo, di ba? Yan naman yun yung mga asawa, sigurista man yun na. Ang sweldo, yan paghatag, dili pa kompleto. Kaya kini mga asawa, mas bright pa natin sa nagtrabaho. Kaya natural lang na. Tinga naman yun yung mga asawa. Dili ko na ingon nga negatibo sa asawa. Tinga no, natural na kay asawa, mao may mag-budget sa balay. Ano, say, budget ito nung kwarta. Sila ay maglungag. Ang balay ko, paghukad, o sa'yo karon. Ngayon, di ka maglungag, o sa'yo lungagon. Nga, ang walay mahukad, masuko. Mao na nga asawa, maniguro ng daan, aron di na mag-away. Kwarta. So siguro, nagsabot sila. Iyon siguro, ang bana nga, gusto ta magkatabang. Wala di kinsa di gusto mo tabang. Gusto man kita pero asa magkakwarta. Di ba? Siguro ang bana maguna-una ang bana nga sa kaday no kung muta magkuan siguro ta ani nga katabang sa gyud ato wala gyud imong tigom-tigom diha na.
Katapusan na itong gipalit na itong ginamos ganina. Ikaw, masig na mo diha. Wala ko kuy na. Usaha mo na. Bali-bali, nga nagyo dito si pastor. Nga, nalang kita ikatag. Alang-alang, magpugsong yun. Pugwaon ba niya yung wagyon? Diba? Kita, mga tarungan man ginayon ta. Natural, kayo mga bright, bayat ta. Siguro, ang bana, magunang-unang ang bana na. Dahil, kanina ay, pamagitay kwarta ron. Pero, nakatay baka. Oh, unya, ang samay na baka. Di ba? Kanang baka, kung ato lang ibaligyan, mahalin man yun na. O, kaya nung dili man mahalin. Mahalin bitaw. Unya, kung sabi huna-huna, ibaligyan na ni mo. Unta, kung magkasinabot ka, ibaligyan na ito na. Unya, panahon sa tingpugas, kinsa na may muda, biras, kinsa may mudaro na na. Nakikwartay ka pa daro. Kung saman, hala, ikaw. Ang ba na nga, God will make a way. Oh, yun lang ka, God will make a way. Bantay lang bitaw. Inanak man yung asawa, maniguro mo na. Kunya, kung saman na ibaligyan. Pastor. Diba, ato na ibaligyan. Ato na ibaligyan. Siguro, asawa yun na. Ay, amputin mo eh. Hala ka diha. Basta. Ikaw na'y bahala na, bantay lang bitaw o tingpugas na di kadaro tong daruhan. Ang bana dito, puwas ang baligyan, halin, hatag to simbahan, lipay kayo. Hallelujah. Nakahatag na. Hallelujah. Pero abot ang panahon sa tingpugas na. Daruho naman yun to. Di siyempre, nasawa mo yung ala. O niya, karon unsaon na ni? Ala, God will make a way maka. Unya, makapugas ta karon. Makapugas ta. Bantay lang bitaw yung ka. Imanihan na ba yung mga bata, hanay mga bata pagkaon na nado. Pag inahanglan pa na to, pila kabulan kang di makakaon na may karon, di na mapugsa ng daruhan. Sige na, kay tingsugod ng pandaro. Nahalaba na siguro, limbag-limbag yung saon. Ang sao magiging, ayaw pag-unsa-unsa, ikaw nagpaligyato ba? Pantay lang yung bitaw ka. Siguro, huna-huna yun siguro itong mga tawhana. So ang bana siguro, maghuna ang bana, murag na maglaban na yung mong ulo. Ikaw ko na may anak. Di ba maglaban yung mong ulo, anak? Dahil pa niyo mong asawa magsigir tawir-wir. Di na para katulog siya. Magkatubang mo sa kananan. Maunay ka ron, no? Sa itong kananan sunod kami. Inagtindog ni mo. Pagkuha ni mong tubig, tuway mong asawa. Mauna! Sige! Nasayad mo? Ang bana? Siguro laban ng mo. Ay na, sige, saba. Ay, saba. Dong! Dali, dong! Amantay. Ato ta. Dalang ang daro. Sapatang daro. Abot sa daruhan. Sige. Ya. Sangon sa yugo. Gamitin daro. Talo ba ako mo daro? Oh, siya natin. Daro. Everybody say hallelujah. Iyan gihimo maigsuon ko. Siya na inagdaro. Siguro inigdaro. Dong, ayaw pagpalawumi kasi muna agad na tayo. Pamamabawi na. Di ba kung magpalawaman man na kaso, di ba? Kaya yung kamawis pa sumagoba magdaro. Kaya naman ni sila yung daruhan din sila. Di na ba lali? Kabaw ka ni ka inigbiras. Kabaw ka. Butal-butalan pa yun. Kanya ikaw, magdaro ka. Di ka ka blaknos ka. Di na! Di ka kamatuan. Mauna lagi yun, di ba? Mali, God will make a way. Ani ka mahal. Kung magkakita ang asawa siguro, tanaw ang asawa, mirisisugi! Hurutan ang isa ka hektarya daw. Tanaw na ito, mabuhi pa. Naliman mo na ikaw magdaro-daro, di ka. Hallelujah!
Everybody say praise the Lord. Everybody say praise the Lord. Nga diining mao nga sitwasyon igsuon ko, glory to God. Matod pa mga kaigsuonan ko nga kining mao mga tawhana, hallelujah, glory to God. Nagahimo niining mao nga sakripisyo igsuon ko, hallelujah. O nga matod pa, hallelujah, glory to God. Minsultig nito ba ang kato negosyante? Nahilong ko no sa magkadiyot ng mga tawhana sa ilang nasudunggan nga kining mga tawhana, pobre sila, wala sila ilaing kwarta, ang ilang baka, kay baka may idaruhay nila sa ila, ang ilang baka nga maong ilang idaruhay, ilang gibaligya o gagaling gihatag aron itabang sa simbahan. Katong mga tawhana, ang abogado ang negosyante nahilong. Ay, mga Kristohan ang bayang po sila. Kaya dapat may mga Kristohan mailang mong email, pero ay trabaho, ay bunuhatan. Oy, wala ko magpasabot sa inyo din ha. Hindi lang hapon mo niha. Kasi mo yung mukha mo, akong di pasalingan ka mo, wala. Kasi ko yung nga, giigo-igo. Wa, kung mag-igo-igo, giigo, tagyod mo. Hallelujah. Praise God, everybody say praise the Lord. Siguro mga kaigsuunan ko, matod pa, hallelujah, miingon ang mga katungduhan, nagtanaw sa tiligas. Kung saan negosyante, mingon ko na. Kaya kini, negosyante ba, ay manong kwenta-kwenta na iskwarta. Mingon siya. Dili na basta-basta na sakripisyo. Siya maunay tinuod na sakripisyo. That must have been a real sacrifice. Maunay tinuod na sakripisyo. Maunay tinuod na gugma alang sa buluhaton sa Diyos. Everybody say hallelujah. Hallelujah. Pero sabi mo kung unsay tubag igsuon ko sa guide, maingon ang mao nga guide maigsuon ko, sir. Actually, they do not call it that way. Laktod nga pagkasulti, siya, sir, sorry. Wala na nila isipa nga sakripisyo. Apan hinunua, ilang giisip nga swerte sila. Kay doon na pa'y baka nga ilang ikabaligya. Una-una, sakripisyo na kayo. Pero alang di ay nining magtiayo na. Dili, alang nila, pwede nilang lipaya. Katapong gisulti sa inyo, actually, dili tumuoy na hitabo. Ang tinuod nila hitabo, nagsabot ning duha. Magtiayon, uban sa mga kabataan siguro. Dahil, kung sa kaya itong buhato na ni Day, na naman ito, idukuan ni Paso. Lagi rin, ang saan man nila ito nga. Napantay, kahapang, ang saan man nila ito. Lagi yun, hindi ko anything ko pero nawala yun. Ikaw, basin na yung tinong, wala yun. Wala yun. We don't know. Maybe, ang anak mo yung nag-suggest. Or ang asawa yun mismo. Or ang bana ba lang inoon. Siguro, ibo ka lang, bisag ng anak na lang. Tayo, kanang na ay, na may baka na to. Kung ibaligyan, mahalin mo yun na ba? Kaya na yato ibaligyan, atong araw natin mahatag dito. Nasaan pa kung unsa ang magtiayon? Yung siya, tama no? Naaman na itutay baka. Ay, ato nang ibaligyan. Oh, bitaw dong. Baligyan nato na dong. Ano nga naatay ka pa? Buog na nato yung pasabot. Naasay lang kasi dyan. The Bible. Ay, maumay ko mata sumala pa sa story. They do not count it as a sacrifice, but a joy. Oportunidad. Nga doon lang ako'y ikahatag diha sa Ginoo. Hallelujah. Alay sa uban sakripisyo na, pero sa ila kalipay pa igsuon ko. Kung tanaw na to pag-antos na, aban alang kanila, wow, swerte pag-ayo na. Kaya doon na patay kamaligya, alang sa Ginoo. Atong hinayaon ang atong Ginoo, mga kaigsuonan ko. Glory to the name of the Lord. Mahinomdom ko sa usa ka hitabo igsuon ko. I thought, katong hitabo sa panahon ni Pastor Manguba, nag-istorya ako sa istoryahan kaganil sa hitabo, dili di ay sa ila. Dito sa to sir? Oo. Sa Dumaguete, ang Pastor Vic na Abilia di-invite ko nila nga speaker dito sa ilang anniversary. Unya, dito nila gi-held dito sila sa Dagat Beach. Unya, sa dito na, daghan sila. Na ako'y nakita nga dako nga jeep, duha man gid siguro to kabuok. Ingko sa iya nga, dako mga jeep ninyo, siya mo nagisakyan sa kuan, mo nagisakyan sa mga gikas bukid.
Ilang outstation na namo pa pasod niya. Kuan na namo dito. Di siya kada siya ang tag-iya ana mo ni gisakyan sa mga ipon na dako ko ng sakripisyo nila kay pila ko abang anang dagko nga mga sakyanan wa man kayo diri sa inyo pero yung samo pas daghan pagtuo si babaw kay nasa sulod dagko kayo nga mga jeep nga binuhat nga mga double tire na siya so yung sa dili sa kuana kanang memoro ang tag-iya ana ay mao kana si Brad tawag niya Brad dali Brad gipaduol niya tong mao nga igsuon. Bubuon po nga tao, simple lang ng tao. Akong istorya sa ako, pastor. Pastor kasi meron, gusto mag-istorya mo. Kumao ni, Brad, swerte kayo, gipanalangin, makaisakyanan, kayo mo pong gipagamit. Yung siya nga, nga, hindi pagamit, pastor nga, di mo na ako, iya nga na sa Ginoo. O, di? Ko nga, swerte ka, kaya gipanalangin kasi Ginoo, dili, yung siya, iyanin na siya, pastor. Sa silugdan niyo, pag-abot na ako din, magunahay lang yun ko. Muna yung trabaho ko, maguna ba? Manghurnal. Nakakuan mo ka naman guna. Mo na yung trabaho. Mga ito sa mga silingan na basig na ipagunahan. Maguna siya. Mo na yung trabaho ko. Maguna. Mo na yung trabaho. Guna. Para ipakaon ang sundo sa iyang. Pero iyang gitudluan ng iyang pamilya. Kasi nga, magtigom sila. Magtigom. Lahat doon pa kasulti. Nga nakatigom sila. Sa dihan doon na sila gamay na tigom. Doon na iprinda ng mga sagingan. Iyang dawaton. Hantod madugay katong sagingan iprinda. Ibaligyan na sa ila. Anam-anam nga iyang dugangan. Hantod nga maimpas na hinuon. Hantod na doon na siya kasagingan, hantod na dugay hasta ng mga kalubian. Lato na lang pagkasulti, nakangkong yun nila ang dako nga kayutaan dito. Dako yun po niya. O itong daan na siya mga sakyanan. Iko perti po no. Iko giswerte yun kaya siya dili na swerte pa so. Sa katong membrohan mo yung nagsulti, buhi pa man siguro na tawhan na ron. Ingon siya, wala siya pa so, resulta na siya sa akong paghatag diha sa Ginoo. Mao ba? Siya sukad pa sa sinugdanan, bisan magunahay pa ko pastor, naghatag ko sa akong ikanapulot. Ako, grabe po dahil. May po kayo mong asawa kay, di po naman siya na, may problema ganit na ko sa una pastor. Kaya nga akong asawa mong nangalagad, ako may unang nangalagad. Mo na hinunggan, naghatag na ko sa ikanapulot, di ako pahibalo sa akong asawa. Siya, problema kayo po niya itong panahon na, pastor, o di ba? May kayo nakasurvive ka, isa grasya ka po sa Ginoo. Siya, mo ni resulta karong tanan, mo ni nga kuan tungod sa paghatag na ko. Basta matinudaan lang tas Ginoo. Praise God. Siya doon na ganit hitabo pastor nga usa kay ngayon ana nakapalit kog baka. Ug sa pagpalit na kog baka miingon ko sa akong kuan nga nakasaad ko Lord kung paano ko ni muning bakaha ang unang anak akong ihatag diha sa simbahan. Ano yang saad? Tinuod man ang anak ang baka. Sa pagpanganak sa iyang baka nagka-problema na siya. Yung siya nagsaad, dalho na ako dito simbahan. Ang iyang problema kaya ang asawa ang mga anak. Yung siya musubot sila, away na gidi. Kay unang anak para ba yun? So wala yun niya dala sa simbahan. May abot pa kuno pipila pagka mga bulan, hangtod di dako na ang baka. May ingon kuno siya, problema na gidi sa ako na ako di madala na ako di simbahan. Kinahanglan madala kay dako ng baka. O niya kaya ang asawa ko mga anak mo itigbaho. Yung siya, nagka-problema niyo ko ato pastor. Hantod ko sa Domingo, nakaigon ko. Ginoo, bahalag unsay mahitabo. Karon, kinahanglan ang baka madala na nako dito sa simbahan. Saon ako ni. Buntag ko no sayo. Iya ko nung istorya ang asawa. Tungkay ko siya day. Kaming baka na to ba? Ayun ko nung iyang asawa. Okay nga no, sa maning baka. Siya, impas. Sa kuan ka nang nakay. Abinin mo sa pagpalit na to ano. Naglaad ko sa Ginoo nga kung mga anak na siya, ang unang anak, akong ihatag diha sa Ginoo dalhon sa simbahan. May ingon ko. O niya? Siya patay. Siya maulagi na akong problema karon kay nakapanaad na ko diha sa Ginoo. Gusto kong tanan ko madalhon na ni nako karon. Unsa bang pagkahitabo nga pastor? Nga may ingon man ako asawa. Ang lala kay mama kay mo sa Ginoo dalha. Ang basa, matay, sutoy ko na yun siya. Piras, makaw! Masig mausap kayo huna-huna. Hallelujah. Praise God! Amen! Kada yun yan dito simbahan. Kundi basta-basta ng pagtuuhan. Yung siya, huwag kang Ginoo nagpanalangin. O sa pagkapanahon niyang testimony, di ko kalimutan itong panahon, di ito malimtan. Yung siya, apay panahon, pastor nga, na isagin na perti kung dako ka. Kada pa ba? O
Unang bunga, perting na po tanaw niya siya, kini dalhon ko ni simbahan. At potol ko nun niya, Domingos buntag, potol niya. Paghuman ko na, pasaan niya, paiigyo siya, pasaan, dahil. Paingon simbahan. Nakaagin siya sa pare ko, no? Pasabsab kabaw. Ingon ko niya, pare, asa man ka, pre? Ito ko simbahan, pre. Oh, balik ka saging, pre. Perting na po, araw na. Asa man na? Ako ni dalhon simbahan, pre. Mingo ko yung pare, giilan na ka sa imong pastora na, pre. Ayaw, sige, pailan na ng inyong pastor, pre. Huwag mo pa na ibaligyan sa lungsod. Makapalit pa kang isda, bugasa na, pre. Dako lagi naghalimba. Pero tigog ko nung sakita sa iyang debate. Uy, murag itusok ko na yung pagbati kasing kan, murag. Ay, may atubang ko na siyang pare. May ingon ko na siyang pare. Pre, pag pastor, pre, kay hatagan ka mo ka. Ang tao, kung may gugma sa Ginoo, dili ka pugya ni bisan kinsa, bisan unsa pang istoryaha, dili na makapahunong kaniya sa pagbuhat sa kabubuton sa Diyos. O galing bisan unsa imong pagabuhaton, pagapalusan kini sa Diyos. Glory to the name of the Lord. Atong himayaon ang atong Ginoo. Ang Biblia nagaingon mga igsuon ko. Hallelujah. Mateo Kapitulo 13, versikulo 44. Si Kristo nagasulti igsuon ko nga matod pa niya. The kingdom of heaven is like a treasure hidden in a field, which a man found and hid. And for the joy over it, he goes and sells all that he has and buys that field. Ang gingharian kuno sa langit igsuon ko, sama kuno sa katao, nga di nakakaplag mo sa kabahandi sa kaluna, nga di iya kining nakita ni pauli sa iyang balay, o di iyang gibaligya ang tanan. Wow. Hallelujah. He sells all that he has and buys that field. Gibaligya niya ang tanan nga nasa iya. Ngano? Aron lang paliton kadtong mao nga yuta. Tanawa kung sa gingon sa kasulatan. Dili lang kay basta gibaligya. Kung dili ang Biblia na for joy. Uban sa kalipay. Ang tanay uban sa kalipay. Uban sa kalipay. Nga ang butang ipasabot iya tong gihimo igsuon ko. Dili nga nagbagulbol, dili tungod kay napugos, dili makaigsuonan ko, glory to God, tungod sa kasubo, kung dili tungod sa kalipay. Nga ang butang ipasabot, malipayon siya. Ngayon gibaligya ang tanan, nga naa niya. Kung unsay naa sa iya, iyang gibaligya ang tanan. Everybody should praise the Lord. Na walay pagduha-duha, walay pag-ukon-ukon, igsuon ko, apan malipayon siya, nga iyang gibaligya ang tanan, mga kaigsuonan ko, glory to God. In fact, wala ni giconsider niya, giisip na usa ka sakripisyo, apan nga matod pa, uban sa kalipay, iyang gihatag ang tanan, igsuon ko. Everybody should praise the Lord. Praise the Lord. Iyang gihatag ang tanan kaniya. Ibalik ko nung sa ako. Okay. Aron lang mapalit ang maong ngayuta. Nasahin mo, ang Biblia sa gingon, wala siya naghisgot sa bahandi. Diba pa siya mahisgot ng treasure? And he found a treasure. I don't know kung doon ay mga treasure hunter there. I'm very sorry. Dili ni maoy, buti pa sa mga ng treasure ni sige kot-kot-kot ko ka ng 50 piece na tuwan dito. Ha? Ambot lang. Basta ako negatibo yung ko, anak. Pasaylo lang yung ko. Dili. Okay mo tulong uroy ng presbyter sa Caraga. Mauna na akong trabaho. Sige ko paghilabot aning ubang tao. Hallelujah. Mabitaw na inaidaghan nga di ganahan ako. Pero ako kay ganahan, may hapong kumusulti. Lagi sila ganahan ako. Musulti ako. Amen. Kaya daghan mo ko kay pastor ng daghan ko inahibaluan mga milyonaryo na mapurdo ito ang presyo eh. Labi pa og mga alagad sa Ginoo, ay nga. Ang na to na, ato na ta, ang tinud nga treasure ang mga kalag. Ngunit tinuod na handi. Dinhi, abi ninyo, ang gisgutan dinhi, it is the kingdom of heaven. Ang gingharian sa langit sama kuno sa katawhan nga nakakitag bahandi sa usa
treasure sa usa ka luna. Nga sa dag-iya natong napalit ming pauli sa gibaligya ang tanan, aron tanan, aron nga paliton lang katong yuta. Amen? Uban sa kalipan. Wow, paliton ko ni. Nasay mo kung usay mo ti pasabot about sa atong pagpangalagad sa Ginoo. About the church. Mga igsoon ko, this is the treasure nga din atong nakakita ka ba bahandi din igsoon? Ay mo ba maguna-una na buang nakadayabag naka. Sige mo kadto dito, ang tambong mo na. Pilain niyo gasto dito. Ato mo din sa Mandawi kayo. Pilain niyo magasto na. Pamili talagaan ninyo, rehistro pa ninyo, pagkaon pa ninyo, astilan, pailan, mapud mo. Pila mo ka mo. So sa kasimba, Ginoo ko. Hallelujah. Dili basta ng gasto na to. Mga bilang mata. Niya panahon paglitsuran, kasapaan pa yun ta. Naduko-duko na lang po ta. Ginoo. Eh sila pagkakapoy, yan yung trabaho eh. Nabitaw tayo may muro dito. Lunes. Martes. Nami LM. Mga to sila simbahan. Pagka Miyerkules, doon ay midweek. Mga to sila sa simbahan. Pagka Huwebes, doon ay men. Gabi mga to sila sa simbahan. Pagka Biyernes, youth service. Mga to simbahan. Pagka Biyernes, pagka Sabado, choir practice. Mga to sila sa simbahan. Pagka Domingo, tingsimba. Mga to sila sa simbahan. Ama sige tanaw. Ini ka na po nila. Asan man po mo? Domingo pa, asan mo? Ato may masimba mi, okay lang kay Domingo. Pagka Lunes, asan mo? Ato may simbahan kay manghinlo mi. Pagka Martes, asan mo po mo? Ato may simbahan kay na-LM service na mo. Pagka Miyerkules, asan mo po mo? Ato may simbahan kay mag-midweek service mi. Pagka Huwebes, asan mo po mo? Na-LM na mo nga, na-men's fellowship, LM, Martes ang men. LM, Huwebes. Pagka Biyernes, so nag-ilis ako no, lakaw na po, siyempre mag-ubay, nagyo na nanay tatay, kaya panghatod man ito na, magka-ubay lagi yun, mayon na po mga tao. Asa na po mo? Ato may simbahan kay na-youth service. Pagka Sabado, asa na mo? Ato may simbahan kay na-choir practice. Pagka Domingo, balik na po, ingon na masilingan, huwag mo kapuhi, ano yung trabaho. Hallelujah! Woo! Mintugan sila nako, muna ilang sugilo nako. Ingon amo masilingan pastor. Wa mo kapuy niya yung trabaho. Ako sa linginan, unya, unsa may inyong tubag? Sige kapuyan ako mo. Basig inyo lang kung gipadugog-dugog mo. Ingon sila, wow! Amen. Abi ninyo, pasagdi ang silingan unsa ikasulti. Ang importante na hibalota nganong ni ata. Na hibalota nga bahandi ni. Nasayong ka nga dunay bahandi din hiinsuon ko. Dili sila pagkakita ni. Wa sila na hibalo mahingod ni. Pero kita, nasayong ka nga bahandi ni labaw sa tanan. Dili sila makasabot ni ini. Kay wala sila nakakita niya itong maong bahandi. Everybody should praise the Lord. Ay maong na tao nakita niya ang bahandi. Kitabunan pa na niya. Ay mga tao mula ba ilang muragliano lang. Wa sila kabalo. Doon na na'y bahandi ang maong ayuta. Kita din yung sulod. Na'y balutan. Doon na'y bahandi din. Doon na'y kaluwasan din. Doon na'y kapasayluan sa salat din. Doon na'y kayuhan sa mga balatian. Doon na'y kalinaw din. Doon na'y kalipay din. Glory to the name of the Lord. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Alang kanila hirabihan kini sakripisyo nga atong ginahimo. Ug suginlan ko kamo sila kapuyan kay ngano ay sakripisyo dili sayon mo igali kag sakripisyo lisod kayo na igsuon ko ug ang gugma lang mo makapahimo ni anak mga kaigsuon kong sayon basta sakripisyo bugtong gugma lang ang makahimo ni anak sayon ug mahimo nato uban sa kalipay. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Sayop mo sa pagpangalaga nato sa Ginoo. Kung doon na tayo gugma sa Diyos igsuon ko, wala na to baliha ang tanang kalisdanan. Wala na kung nagmahigugma ka, kitang tanan ni agi man tag pagkaulitaw, ni agi man mong pagkadalaga.
Niagi man mo maulitaw, mga bana na niagi man mo pangulitaw. Kamo mga dalaga, mga nanay karon niagi man mo gipangulitawhan mo. Nga sige mo paabot kano sa mo bisitahan, hindi na kani mo bisita, magsige na dayon pagsuko. Tanawa. Sa diha nga mamisita na. Kay schedule man nagbisita kaniya to kay wa pa may cellphone may magkaroon kay istorya magtanaw naman kaniya to dili kinahanglan mo bisita jud ka mga to jud kay schedule na kay mga to kaglaing adlaw hinapdusan kang patay kinahanglan mo to ka dito di ka makasamok dito sa ilang trabaho iabot nimo dito bisita ka pero tanaw ra gud bisan pa kung ang agianan gibantog na dako kayong balite tawaan di maingkanto mga impakto mga demonyo. Bisan ko sa Facebook din na mangatang ba na lungon nga mo atang din ha na matandi sa kung sa nalay pagsulti pero pag schedule na nimong pagato dito ang gugma mao'y makapasayon sa tanan uban sa kalitan buhaton na nimo asa makamahadlok ka ng mga aswang nakamahadlok ka na kay ngano gugma ang nagsugo amen kanar ka mga to dito paisog-isog ka pero na mamaon ka. Abot mas pabisitahan pero loose pa ng white. Pero mahimo ang tanan nga no tungod sa gugma. Amen. Pero pag wala, bisag adlaw nako. Dong pagpalit sa dito dong og kuan dong. Pagpalit sa dito bitsin dong. Ay na gud bitsin ni gud kay hindi kayo karon. Amen. Amen. Pero pag dunay gugma, maunay mo post na to, mo tuklod na to, maigsuon ko, walay mahimong imposible. Ang sakripisyo mahimong nakalipay. Mausap ka na, maigsuon ko, sa pagpangalagad na to, diha sa Ginoo. Hallelujah! Ang sakripisyo, kikinahanglan na to, mga kaigsuonan ko, alang sa pagpamatuod sa dako na tong paghigugma sa Diyos. Kaya tinuod ko nung na pagsulay, pagtesting sa atong commitment, diha sa Ginoo, mga kaigsuonan ko, na sa atong pagsakripisyo. O ang sakripisyo nga ginahimo nato mga kaigsuonan ko, sakripisyo uban sa kalipay. Everybody should praise the Lord. Pamati nato. Make the distinction between the sacrifice and the sacrifice of joy. Doon naman yung sakripisyo pero sige bagulbol. Damay mo trabaho pero sila ay na, gini, kuan mo gud. Kini mga patay di pa lang gud na. Makahimo man. Pero sige bagulbol. Sige nang tagpuhat ani ato ko ano, di na lang kita human ani sige tagkuan ani. Wala lagi para sa ato ani pero lang sa simbahan. Pwede man namin pero sige hatag. Sige hatag hapon pero masaya bagulbol. That's true. Pero lahi sila. Nga din adunay gugma. Kay inighatag uban sa kalipay. Because God loves a cheerful giver. Hallelujah! Mga tao lang adunay gugma, may makahimong sa sakripisyo uban sa kalipay. Oh! Everybody should praise the Lord. Kaya atong pagsakripisyo kuno, mao kini amo palalom sa atong gugma mga igsoon ko alang ni atong tao nga din atong pahinungdan sa atong paghigugma, sa atong pagmahal. Sacrifices produce joy. Ang sakripisyo makaresulta na kuno nagkalipay. Oh, hallelujah. Everybody should praise the Lord. Ano ito lang? Ikaw mo ano, sakripisyo ka, maago ka, resulta mo nagkalipay. Kaya nga naman, o mong sakripisyo ka, kaya hinigog ba, kung ato ka dito, sa inyong balay, di ka mo kabo, pero ito, grabe sa kong sakripisyo. Ngayon na yung tatay nga, pagkabuutan, yun mo ito, ang ngayon ko, hindi ko magbahay, kung ikaw may babana sa akong asa, anak, di ba? Hallelujah. It produces joy. Ang sakripisyo mo resulta og kalipay. Amen. O gatimani ang atong kinabuhi makaigsuonan ko is defined by our sacrifices. Ang ato kunong kinabuhi makaigsuonan ko na porma kuno kini o nahimo kini o mailhan kuno kini pinaagi sa ato mga sakripisyo igsuon ko. Amen. Everybody should praise the Lord. Kung magsakripisyo ka, igsuon ko. Doon na kay, makaigsuonan ko, glory to the name of the Lord. Diha sa pagsakripisyo,
Tinuod man nga ang sakripisyo kalisod man, pero adunay lahi nga pamaagi niini nga moresulta diha sa kalipay. Karon ining panahon na kita nabuhi kuno kinabuhi kita ning kalibutan nga ang pagsabot mao nga ang kalipay mabatunan lang kung wala kay pag-antos. Kung naa kay kalisod wala kay pag-antos di gyud kuno kakasinati dili na kalipay usa pa kalipay nimo nang naglisod ka. Naa ka sa kapitpos, naa kag kawalan-on. Sila natik ka makasinatik kalipay niya. That's the world. Pero alang kanato nga nangalagad o Ginoo mga igsoon ko, kita nagasabot nga ang kinabuhi nga walay pagsakripisyo, ang kinabuhi nga walay paghago, kinabuhi nga walay tinuod nga kalipay. Amen. Wala mo gyud tinuod nga kalipay sa tao nga wala mo sakripisyo. Kinsa may tao nga dili makakaon kung dili maghago din? Sige ko no. Wala mo iba. Agawa sa anang sige. Bisang gani ka nang naay magsigig pangayo kanis dala magsigig mo na, sir, wala makaon sir, gutom na tayo sir. Mo na inyong trabaho kasi sige mo pangayo. Pulan mo, wag mo yung mga trabaho. Apoy mga pilosopo po, sir, habo ba yung punong magsigig pangayo sir? Makas na yung init mo yan. Mga tarungan po. Hallelujah. Everybody say hallelujah. Dili mo abot og sayon ang kwarta o ang kinabuhi pinaagi sa pagpahayahay lang mga kaigsuunan ko. Everybody say praise the Lord. Nagkinahanglan ka mga kaigsuunan ko gumasakripisyo. Hallelujah. Alang sa kayuhan, alang maigsuon ko sa mga panalangin sa atong mga kinabuhi. There's something about working hard for some or for something or sacrificing for it that makes the end result more joyful. Ang mga taong nagsakripisyo naghago, lahi lang yun. Nakakuha mo na ng kwartang hinaguan? Praise God. Pagka lami na lang igasto ni mo, kan ba inigasto ni mo nga imong, dili basta-basta lang nga, kuhan? Nabitaw ko yung mga bata, ako yung mga anak, naisa na ko nga, namok na, tigil ka bata ka na gasta ko. Basta lagi mo kuhan. Basta magkuhan na sila. Mga yung, ihatag ni mo. Bisa pala pa imong ihatag. Sigurado, bisang isa katos. Nagkataw-taw na, wala hulot na. Dahil bisang kung sa'yo pamalito na kaon-kaon, may mga hudton, di na bahala niya. Pastilan mo, Jera. Pero, tanawa na, niabot ang panahon nga diya sa simbahan, nagnegosyo-negosyo sila. Siya mo ay magluto-luto. Mayo, makamaw naman sa magluto-luto. Niya, ibaligya nila, hantod nga, nanay ginan siya, pagkaginan siya na nila, ilan ang gibahin-bahin. Sa diya ilang gibahin-bahin. Jera, ako kagbahin. Siya, na ipan. Bibebe, kay palit na to na, palit na dito og isda sa, di koy! Kapoy ra! Kita na ni mo, ikaw tanawa lagi. Di yun basta-basta yun na ito, gastuhol mo sa inaguan, Pero sa sayon na gani, wag ito'y bili. Amen? Kaya wag man ni mo haguin. Pero pag imong gihaguan, dili basta-basta ni mo buhian. Kung sa pagpangalagan, imo ning gihaguan, dili ni mo ni basta buhian. Dili ni mo basta i-give up igsuon ko. Ngano, naghago na ka, nagsakripisyo na ka, hallelujah, nasay na ka kung unsay bados sining tanan. Kung sa kalahotog pa, Pastor, di na ko pwedeng mo atras pa ni, dako na kayo gasto. Di na pwede undangan, dako naman ko gasto. Lisod na sila kung binsihon, paundangon silang inom, kay ngano, dako na kuno kay gasto. Hinautong tama Kristohano ning anak sa bunta ka. Mo gasto man tag panahon, mo hago man ta, mo sakripisyo man ta, sa kadako o sa kadugay sa atong panaw. Tanaw na ko itong agi, dako na kay kong agi, dili na ni pwedeng isurrender pa, di na ni pwedeng i-backslide pa. Mula hotay na lang yung kunili mo patayo na lang kunili. Hallelujah! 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 Dili sa yon mga igsoon ko ang mga butang nga diin atong ginahaguan. Ako lang share sa inyo sa makadiyot. Isa man din yung mga, doon ay mga anak din nga nakagraduate lang bago. Okay na, nasay ko, elementary, high school, or sana, college, whatever. Well, mga igsoon ko, kining pag, diya sa church, dito sa church na to, doon tawag university. So every time sa graduation, ang mga estudyante nga graduate among ginatiko.
uban sa mga ginikanan akong gina-invite sa church and then maghimo mig serbisyo alang sa mga graduates, no? Uban sa mga ginikanan. And I always tell them, kanunay na ko ning gisulti sa ila, mga ginikanan o sa mga nag-eskwela bagong nag-graduate. Abi ninyo, dili sayon mo eskwela. Dili lalim nga mo eskwela. Laliman mo na mo matakag sa ila. Magtuon ka. Kasabaan pa ka sa maestra. Mangayo pa kag kwarta para ipalit sa inyong mga project. Napay mga ginikanan nga una uhatag daghan sang kasaba. Mangayo lang ka mga igsugod isa gatos ang kasaba bali sa kalibo. Na kasaba. Makadawat man tuod pero grabe sang luha. Sa kapis, dili ba yung mga mga eskwela? Nya, dili lalim ng estudyante, kamo lagi pag eskwela, dili ba yung laliba? Labi pa yun kung nag-working ka lang. Kaya maning kamot lang yung ka, makahuman ka sa pag-eskwela, dili ba? Pastor Andresa siguro, murag na kasi natin kung mga ingana, multi-working, mga mo trabaho lang, maka-eskwela sa. Dili lalim igsuon ko, kining butanga. Laliman mo lang mag-eskwela ka. Kita ko, makasinati ko aning na mo eskwela. Gawas lang aning dili ko seryoso pag-eskwela ka. Kasi yung man, sige naman katuog. Kami pa ni mga Kristohanon nga mga kuhan. Mga young people nga kapulan mo eskwela. Kapulan mo toon. Handa, sige na to. Kaya pagkahuman, magpaampo na yun. Pastor, magpaampo may pastor. Kaya kanang exam na namo ugma. Among tayo ng exam. Basta na yung magpaampo. Sir, basta na yung magpaampo na ko, final exam or board ba noon? Kano yung o niya, nagtuon na mo. Kaya nga no, kung wag ka nagtuon, ay paampo na to. Ganun paampo man ka na ko, huwag mo kayo tuon. Kung sa'yo yung pagtuon, si Ginoo ba yung magtuon? Kaya nga no, ang Ginoo ba yung pansero ni mo dito? Diba yun, Lord, sabi, A, B, C, D, Lord, ang sasaman kami. Ang Ginoo na yung problema ko ni mo. Pagtuon. Kaya ang Ginoo mo hatag ni mo, sa may pahinumdum sa Ginoo ni mo, kung wag kang itulaan. Ay mo pahinumduman, ay mo rin hatok. Tapulan mo. Pero ako sila gisultian. Dili sa yun ang pag-eskwela. Katong nagtininood, laliman mo na apay magtuon nga ang tiil, ihumol og tubig, planggada, butangan ng tubig. Ang ulo, butangan pag yun, basa nga tuwalya. Kaya ang di yun katulog. Sige, maglingkod na yung basa na tuwalya, basaan yun. Laba, tingnan na na, itong pagkabuntag na na. Mga seryoso yung tayo. Lalim, mahingo na niyo. Di na sa'yo ng mga tao may hana. Kanay na seryoso, tininood yun ang ilang pagtuon. Kung saan nga na mo bang maglibag-doy na, kahit haya-haya ba? Yung sikusingan, yung kwarta siya ginikanan mo, may mga hinungdan. Ano nga yung mga tao, mga ingana. Pero pamati mo na ako, labi pag nahin yung mga anak, mga ingana, warning po din nyo. Abi ninyo, kining bright maayo man. Pero abi ninyo, ako gina-obserbahan, daghay mga bright nga buang. Lagi, nangayaman ba? Daghan? Dito sa pilan na dito sa amo, kung agad ko yung classmate yun na ako, pero di ka bright sa among pa, siya, kuhaan yun na siya bright. Karon, buang. Muna pa lang, ang saan yung buang na? Sobrang ka bright. Grabe mong ka bright. Grabe. Kasi bisan asa ko, daghay mga bright nga buang. Muna ka ng buang nga bright, pairahan mo, kasi sige in English. Inigsulti mo, sige in English. Mga bright na buang. Pero sa kabutan nga ako na-discoveryhan, o nagpasalamat ko. Kaya wak pa ko nakadungog na dunay bulok nga nabuang. Sugad-sugad, pasalamat ko kadungog na doon. Wala pa itong kadungog dito na. Ano nabuang mo na? Ay, sobrang kabulok. Eh, kung ako na yung gihapon, hindi kayo kabray. Ako gihapon yung advantage na to. Kaya di, layo na kasi pagkabuan. Layo tayo yung sana ito. Pero what I mean, sa diha nga mo eskwela o mo graduate ang mga kabataan, dili na resulta sa kasayon. Lisod ang giagian ni anak. Labi pa kung ang ilang graduation, labi pa kung ang imong anak
cum laude. Ug imong anak na ay partida ang ginikanan anak. Ay, ginikanan nakabarong na. Mao na excited kayo dito dun. Unsa oras ang atong panday? Unsa man mo? Pero di naka-excited. Ang graduate ay mga ginikanan awa na. Isa pa kasi mana pinalansa na ang lungsod. Sige pinasingaw ng sapatos. Excited kayo. Napamatik na pagmahal. Dako man tagtalipay o kadungganan ng atong mga anak makagraduate, makahuman sila. Dapat cum laude, magna cum laude, o summa cum laude kuno. Matod pa nila mo kuno na high school kanang summa cum laude kuno na. Buto na summa ko. Ako na ba summan ra man gyud ta. Ang higo-higo pa atong nagian lagi pod. Di lagi ta magpabalik, palabi og pag-apply kay basi mabuang. Kontrol lang po nato. So, pero abi ninyo, kung moabot kag una ako no, kung imong anak tawagon mo ay summa cum laude. Asa matiko niya? Tiga, pero tigil ni mo, ay! Ako nga na pagtawag ni mo. Isa galan sa imong anak, pasok. Na kay anak. Isa galan. Isa. Lerami. Sirami. Lerami. Lerami. Lerami Castro, summa cum laude. Kikalis pastor baka. Kikalis pastor Libby baka. Ako lang anak. Pero nasahid ka, dili na lalim ang iyang giagian. Una siya makadungog, makabato ni anang mao nga pasidungog. Muagi usa siya og terribling kalistanan. Kasaba, kalisod, kapitos iyang agian. Ang uban naglipay-lipay, ang uban naghappy-happy na, ang uban dito nagsuroy-suroy. Siya naapa sa iyang notebook, nagtuon pa sa kanunay, igsuon ko. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Inguni anak, ang kalisod nga agian, una nimo makuha ang highest honor nimo. Kinahanglan ang sakripisyo aron makuha nimo ang pasidungog. Pero pamati. Sabi pa sa mga galing na kadili ni youth service or youth camp. Pero I hope ninyo nang iriling. Pamati na ko, labi pag na mga batan kong din. Ayaw mo pagpasigar mo sa inyong kaugalingon. Tungkol kay nakahuman mo tag-as ang inyong nakbatunan nga pasidungog din sa eskwelahan. Nga maghunahon mo, dili basta-basta nga akong nagihan. Kay suginlan ko kamo, kung lisod man ang pag-eskwela, mas labang lisod ang pagpa-eskwela. Nagtuo lang mong sayon lang agi-agian sa mga ginikanan. Pila na kainahan akong nahibaluan. Muthigda na lang dito sa mga palengke kung diri sa inyo, unsay ngalan na ng inyong kwadro? Ha? O sa merkado, unsa na ngalan ninyo kanang tabuhan ninyo? Asil o ruban pa? O diri? O ato mo dito? Mga ginik, sa carbon, ato dito. Adto matulog. Maghulat hangtod pagka alas 3 kadlaw, buklaron ang sako, butangan mga igsuon kog mga baligya. Ang halin, pagka igo mo siglat ang adlaw nanay halin, muuli ang nanay, ihatod ang halin ngadto sa iyang anak. Ihatag kay para sa tuition, ihatag para sa iyang project. I know, nakita na ko na. Igo nga nahuman ang anak sa pag-eskwela, ang inahan namatay tungod mga igsuon ko sa sakit. Tinuod na. Ang ko dili lalib ang pa-eskwela. Busa kamong mga anak, kalikawa lagi mga anak dili. Gusto ta na ko ni aw taton sila magbata ato. Para makadungog sila. Ayaw ninyong kalimti ang inyong mga ginikanan. Sila mo inaghago ng sakripisyo para ninyo. Kung anong aduna mo kadungganan nga nabatunan, kung kay adunay ginikanan, adunay inahan, adunay amahan, nga naghago, nagsakripisyo, alan kaninyo, dili na ito mabatunan ang bisag unsang kadungganan kung walay paghago, kung walay sakripisyo. Apan kung doon tayo sakripisyo, talagsaon nga kadungganan ang atong mabatunan. Mamanusap ka na diha sa atong pagpangalagad sa Diyos. Kung kita nag-aantos, kung kita nagsakripisyo karon, ang kadungganan nagpaabot kanato diha sa unahan igsuon ko. Hallelujah. Siguro ang uban kanato dili sayon ang magiagian karon ning panahon na.
Hallelujah. Siguro nag-antos ka, nagsakripisyo ka sa pagpangalagad nimo. Labi pa niya itong uban nga ang ilang kauban sa panimalay, wa pa nangalagad sa Ginoo. Ang imong bana, wa pa nangalagad. Ang imong anak, ang imong asawa, wala pa nangalagad sa Ginoo. Kaha ang imong mga anak, wa pa nangalagad sa Ginoo. Sakripisyo, ang pagserbisyo diha sa Dios. Serbisyo, pagpangalagad, pagsimbay, suon ko. Dako kayo kining palasanon. Ang lahutaya, ang tanan, igsuon. Kung kay kumalahutay ka lang, igsuon ko. Hallelujah. Moabot ang panahon. Mateo 24, 25, 21, 11 gisulti sa kasulatan. And this is the promise of God. And the Lord said unto him, Well done, thou good and faithful servant. Thou hast been faithful over a few things. I will make thee ruler over many things. Enter thou into the joy of your Lord. Pamati na ko maayo. I'm about to close. Hallelujah. O gusto lang na ko nga masabtan na ito maayo kining pulong sa Ginoo. Because this is the promise of God. Alang atong nangalagad kaniya. Alang kanimo karon nga naglingkod sa imong lingkuranan. O alang kanimo karon nga dungog niining mao maigsuon ko nga lanog sa microphone. I want you to understand this verse. God, this is the Lord that said that on that day his Lord said to him, Well done, thou good and faithful servant. Thou hast been faithful over a few things. I will make you ruler over many things. Enter into the joy of your Lord. Unsa kanindot nga pamation ni adtong adlaw nga ang Ginoo magaingon kanimo. Hallelujah. I will make you ruler. Hallelujah. Himuon ko ikaw nga magdudumala. Karon ulipon ta. Karon mga sulugoon ta. Karon nagserbisyo lang ta. Pero moabot ang adlaw, matod sa Ginoo, I will make you ruler. Oh, hallelujah. Everybody should praise the Lord. Praise the Lord. Everybody should praise the Lord. Praise the Lord. You know, ang gisulti sa atong Ginoo, himuon, matod pa siya, you are faithful. Thou hast been faithful over few things. Matinud-anon ka sa jutay lang ng mga butang. Matinud-anon ka sa gagmay mga butang. Importante ang atong pagkamatinud-anon sa jutay mga butang. Sa jutay mga butang. Sa gagmay lang mga butang. Makita kang matinud-anon ka. O kung sa'y saad niya, kung makaplagan ka lang faithful over few things, saad sa Ginoo, I will make you ruler over many things. Woo! Hallelujah. Nasayag mo kung sa'yo ipasabot sa atong Ginoo. Karon jutay lang na. Karon gisaligan lang kagagmay. Pastor Benguba, kaniadto gisaligan lang kag bisikleta. Kaniadto gisaligan lang ka og motor. Mamaligya lang ka gisaligan ka sa Ginoo, mamaligya ka og mga sabon. Hallelujah. Makita nimo ang pastor dito kadlaw ba tuana dito sa tabuan. Pero nagmatinud-anon ka sa buluhaton, nagmatinud-anon ka sa buluhaton. Matod sa Ginoo, jutay lang ang imong nabatunan, pero nagmatinud-anon ka. Matod sa Ginoo, saligan ko ikaw og daghang mga butang. Saligan ko ikaw og daghang. I will make you ruler over many things. Glory. Amen. Gusto ko magtanaw ka ni pastor mo, may magkapastor kay naamang kay Emil X. May magkapastura, kinaaman mo'y vilos. May aman ko, kinaaman inyong, ang satang isa na mo, Rinil, ang satang? Avanza! Ha? Oh, hallelujah. Everybody, nanay mo? Wow! Ford! Hallelujah. Nasaan mo kung saan ganun nanay tanan hitabo? Because matod sa Ginoo, gikasaligan ko ikaw og jutay. Saligan ko kamo og daghan. Dugangan ko na. Dugangan ko na. Everybody should praise the Lord. Kung doon kayo sa lang, dugay himula ko ng tulog. Himula ko ng upak. Matod sa Ginoo, saligan ko ikaw daghan mga butang. Saligan ko. Ayaw mo pagka-discourage diya sa Ginoo karon.
Jutay lang siguro, gamay lang siguro, but just be faithful. Ang Ginoo nagsaad, I will make you ruler. Magdumala ka, magagamit ka, magamatong ka, o mas daghan pa ang mga butang. You know, sometimes dito, nga kinisaad sa Ginoo kung ato na tas langit. You are wrong. O saan ka man akong abansa dito sa langit? Wala ko dito magkinahanglan. O saan pa man akong aircon dito? Wala ko magkinahanglan, anak. Amen? O saan man akong kwarta dito? Wala ko magkinahanglan, anak. Apan din hini ninyo taa din ang kalibutan na nagkinahanglan taniini. Matod sa Ginoo, just be faithful over few things. Pagbatinunaanon lang kung naapag ka sa kalisod karon, may kagpuprima ko. Pagbatinunaanon lang sa Ginoo, nakita niyo unsaon ka sa pagpanalangin sa Diyos pag-abot sa tugmang panahon. Glory to God. Everybody should praise the Lord. Everybody should praise the Lord. Matod pa sa Ginoo maigsoon ko sa kanindot nga pamation na mayon ang Ginoong himuon ko ikaw magdumalag daghang mabutan o gamatod sa Ginoo, enter into the joy of your Lord. Sumunod ka sa kalipay sa imong agalan. Sumunod ka sa kalipay sa imong agalan. And I do believe this is not just God. Jesus was not just talking about heaven. I know heaven is joy. Hallelujah. Nasaan kung mabot ko dito kalipay na mga igsugan, you can enter there. Hallelujah. Upon karuning panahon, I know God will let you experience the joy. Hallelujah. Diha sa Ginoo. Mga pastors, siguro mo yung kagamay mo ng akong membro karon. Just be faithful. God will give you more. God will give you more. Hallelujah. Mga yung kagamay mo ng akong church karon. God will give you more. Hallelujah. He will make it bigger and more bitter, mga kaigsunan ko. Hallelujah. This is the promise of God. Pabiling sa pagkamatinud-anong diha sa Ginoo. Because kining mao mga sad sa Ginoo that He will give you more and you can enter into the joy of the Lord. What a joy. Sa tinudan na ilag kaniadto, kung makita nimo, sumanguba siguro ang uban po sa ato magkaman. I can testify to you. Nagsugod ko sa ministry, mga kaigsunan ko, only 20 pesos every week. Magbaktas ko, maigsuon ko. Bible study, magbaktas ko 10 kilometers, that is 20 kilometers back and forth ako. Magbaktas ko, maigsuon ko. Wala ko ibisag unsang sakyanan. Hallelujah. Aron maghimo lang ko Bible study. Aron atuon lang ang mga member Bible studyhan. Grabe, mag-ampo ko, Lord. Maluoy na intahan ka na ko. Mapatay na ko, ani ba? E kung di po abtan og 5 katuig, patay ko ani Ginoo. Pero grasya sa Ginoo niya butod na po katuig, ko pumatay. Iko di pa yun ko patyunon. Uyonon pa yun ko nimo Ginoo. Pero nag-ando sa sakripisyo ko. Amo nang gihimo uban sa akong pamilya. Everybody say praise the Lord. Ang himaya iya sa Ginoo, dili ko gusto magpasigar mo. Iya sa Ginoo ang tanang himaya. Walay bisan usa bisikleta, walay mo parking dito sa among church. Pero sa grasya sa Ginoo karon ug mga to ka dito. Imong tan-awon. Wow. Doon sa katawag invite sa atong kaigsunan. Maning bata diha sa church siya. Dili man ta pwede makasimba diha og wala kay sakyanan. Karon na. Karon na. Everybody should praise the Lord. Everybody should praise the Lord. Kinsa man mga tao nga dunay sakyanan karon pasod. Kini mao mga tao katong kaniadto mabuntagan ngadto sa basakan magganit igsuon ko aron itanong magpasuhol igsuon ko mabuntag sila basa ting ganit buntag adlaw hantos kagad pagkabuntag hantos mao may trabaho naghumol kanunay igsuon ko mao ning mga tawhana but they remain faithful to God. Panahon sa Bible study, tuwa sa Bible study. Makahimo mo gihapon sa pagtambong bisag unsa nagkakapoy. Pero nimo di na makatambong kay kapoy na to sa trabaho, kay physical kayo na trabaho. Pero pag abot sa oras, tuwa ni abot maigsoon ko malipayon ng gihapon. Praise God. Hallelujah. Tanawa kung unsa gibalo sa Dios karon. Ay mga tao na mga silingan na mo iyo sa ila. Maayo naman ka kay Brad, maayo man ka udag may Eduardo Tubayan. Maayo man ka dag kay datok naman ka. Karon na nga panahon kay ngano saad na sa Ginoo. Joy lang pero matinud-anon himuon kaniyang saligan sa daghang mabutan. Pero kini iyang igahatag adto lamang exclusively
alang lang kini ni adtong mga tao nga matod sa kasulatan will done. Kadto lang mga tao nga maingnan niya maayong pagkabuhat, maayong pagkatrabaho. Kay ngano dunay mga tao magtrabaho dili husto. Hustong pagkatrabaho. Will done. Amen. Dili kag basta mga lagad lang. Nangalagad nga dunay kalipay. Nangalagad nga dunay excitement. Nagabuhat kung unsay husto. Nagabuhat kung unsay maayo. Everybody say praise the Lord. Dili kay basta pangalagad lang. Pangalagad di lison og sayon. Sige! This is for those that the Bible says, well done, thou good. Ikaw nga maayo. Buutan sa Bisaya pa na to. Buutan! Ang tanong mo, buutan! Ayaw pagpinilyo sa pagpangalagad, oy. Pagbinutan sa pagpangalagad. Pagtinarong sa pagpangalagad. Kay kining mga anak nga mga butan, dili pa mangayo, hatagan. Amen. Kay ngano mga butan sila nagabuhat sa husto. Thou good and faithful. Matinud-anon. Buti pa sabot consistent. Mapinadayunon igsuon ko. Walay sapayan unsay mga kasinatian. Kalisod o kapit Osman. Kadagaya o kasakawalan doon. Nagpabilin may so faithful. Unsa man ang faithful? Matod pa sa usa, simple lang. Full of faith. Hallelujah. Amen. Puno sa pagtuo. Ang mga taong puno sa pagtuo, dili basta-basta magduha-duha. Dili basta-basta mo sibog. Dili basta-basta mo give up and so on ko. Why? Because they are faithful. And the Bible says, thou good and faithful servant. And the mga servant. Thou good and faithful servant. You know, every one of us are servants of God. Dili lang kay ang alagad ang servant sa Ginoo kining mao mga tawhana nga niya dinhi. Ayaw mo paghuna-huna mga membro nga ang alagad sa Dios kadto lang naghawid sa mikropono. Kay moy atong kanunay madunggan o karon ato ihatag nato sa alagad sa Dios. O kung kay Dios mao ni ang alagad sa Dios. O magtuo ta sila lang ang alagad sa Dios. No, kitang tanan mga alagad sa Dios. Hallelujah. Ay among pagkaalagad, nag-alagad ni sa pulpito. Apan ikaw adunay puluhaton, adunay kay ministry igsuon ko. Ay mo ang imong kaugalingon nga maayong pag-alagad sa atong Ginoo. I will share this to you before I close. In the church, there's a church nato sa payon may igsuon ko. Hallelujah. Dunay usa ka tao nato, dunay tayo usa ka susuon. Nga kining tawhana may igsuon ko, niya asawa is a teacher o niya siya retired military. Hallelujah. Sa diha nga nag full time na siya, kaya wala siya magtrabaho, nag-retire na siya may igsoon ko, nagsugod siya sa pagpangalagad sa Ginoong kanunay nga nasa church. Kining tawhana, kumuha to ka dito, dili mo siya makita nga mugunit sa microphone. Dili mo siya makita mga kaigsuonan ko nga maanha sa pulpito kaya doon na siya ibulaton ninyo na niya. Kaya kung imo siya tawagon, Brad, ikaw mag-MC Brad, or ikaw mag-lead sa testimony. Ihatag din mong microphone, siya hatagin lang kong Armalite Pastor. Ayun ang mikropono. Hallelujah. Okay mo nang pahakuha doon sa servisyo na, Brad, ikaw mag-MC. Dalhan na lang ko niyo si Gira. Ayaw lang yun na. Kaya wala yun na sa ako. Kaya di yun na mo yung linya. Yung siya, dili yun na akong linya. Siya ambot, basta dili ko kukuha na. Pero nasayod mo, kining tawhana, doon ay talaog palag sa akong ministry. Sabi mo ko sa iyang ministry, tigkulit tao basura sa sugal. Yeah. Madomingo. Ini kadomingo anak, naka-English na, naka-t-shirt pa lang siya. Pero pag abot anak sa simbahan, hunong sa iyang multicap niya, pagkanaog anak, ang uban, diretso malayo dito sa instrumento, tanan-tanan, siyempre, ilan ang ministry. Pero siya, diretso dahil na dito sa masukahan. Kuliktahon yun dahil na niya. Niya po yung mga memro po, mga young people, labi pa nga, mga kahian po, mga ulo, yung nag-isegregate, di po kisagol-sagulon yun. Yung taon, ako makita itong atong isuon nga nagka-ilis na ba, pang kaw-kawon pag itong mga oral, pang-lainon. Kaya ako siyang panilay. So, niya o ka ng dako nga suplanan, kanang sana, ng baggage, o sana, plastic bag, o paano niya, o trash bag, yan ang ibutang.
Yan ang ikakutan. Human ang tanan, ikan to niya ditong butanganan na mo, iya itong ipile dito. Human sa pagsimba, siya yung last na muli. He will be the last. Ang tanang manguli na, siya mo yung last. Aron iparking niya ang iyang multicab dito, hakuto na dahil ito niya ang tanan, iya itong ibutan. Nakaw na siya. Gisugo ba na ko siya? Wala. I never assigned him to that work. Iya lang nakita. Wala may nagkulikta sa basura sa simbahan. Iyang nakita kung unsa iyang mahimo iso. Amen. Praise the Lord. Yes. Daghan sa simbahan karon ma-recognize sila. Thanksgiving wala, they will be recognized. Atong Sunday school teacher, ang atong mga department heads and everyone. Pero kining tawhana. Alang-alang mga atong basurero. Wala, sir. For how many years? He was doing it without recognition at all. Yes, I'm telling you the truth. Pero never nga nakadungog ko sa iya nga nagbagulbol yung tawanan. Never nga nakakuha ko nga unsa na ikuan. Never nga, bahala na mo, inyo man ang mga basura niya, bahala na mo niya. No. Every time ito siya ito. In fact, usahay, mabisi kayo sa tanan, ini ka Sunday, dili makuha niya. Pero Monday morning, tanaw ko, sa church namin, mga ako CCTV kanan, makita na ako ng tanan, musulog, bukawas, makita na ako na sila. Ako ng tanaw na ako siya. Taon-taon, nanay mo abot, ikaw si Brad Jun na. Naog na siya, ato na siya dito, kuhaon to niya tanan, hilo niya, pagkaman, basta, sulod niya dito, larga na siya. Walay bisag unsang komentaryo. Niining bag-ulan, siguro mga 3 months ago, nahitabo, usa ka semana, ang among basura wala makuha. Nag-pile up na. Ako na rin nagsulod dito sa mga kuan. Ako nagsulod. Expecting nga on Sunday, makuha na to. Kaya na may parte na muna nga week. But on Sunday, wala na ako nakita ang mga isuon. Grabe na. Patay. Monday, kuha na. Tuesday, kuha na. Gipulaan na itong akong isuon. Kuha na. So I was planning, naguna-una na ko, manuhol na lang kong silingan siguro kung may maghakotay. Ako na lang swelduhan, binulanan ako, aron mo imuhakot. Kasi niabot yung panahon ni Paul, anagin siguro ang igsuon hunakot, labi pa ng mga badlungon po kayo, maunag sige po kakamo ba? Kaya maulagi na, mga gahit kayo, nag-isegregate, di mo kasabot o kung sa'y segregate, di sayo na to, lainon! O pastor, tanaw ang basurahan, iipon yapon tanan. Ikuha na, naubos akong igsuon. Merkules, ming lakaw ko. Pagbalik na ko pagkahapon, tanaw na ko, hinlok na ang butangan. Hinlok naman. Ato ko sa CCTV, akong gi-review. Kinsay naghinlok, kinsay nagkuha na, gimilagruhan. Pagtanaw na ko, ang ato na igsoon si Brother John, may abot siya dito, mga igsoon po las 9 sa buntag. Iyang gipanghako, tutanan, iyang gipangkarga. Akong gipangutana, kung siya'y reason. Nga wala man siya. Pagka-following day, sa main, balik siya, akong istorya. Pero nawa na lagi ko na, siya akong giyan ni Pastor. Akong gipangkuha to, kaya kanabayan kayo. Aw lagi, kaya nakuha magupot, kaya huwag makatong gawin siya. Grabe ka hubag sa akong tingin, Pastor. Arthritis man po, grabe ka hubag tayo, matumok ko ka nga nila, nagbalaka gani ko, kaya basin, ang kuha na, maugyo di ay, daghanag yung kayong basura. Nakaingon ko mga iksong ko pagkabulahan ng tawanan. Wala nag-after o pasidungong. Wala nag-apas siya pasidunggan, iksong ko din, hindi paa. Ang iyang giapas mo pasidunggan siya sa amahan nga langit nun, nga magayon, well done, thou good and faithful servant! Mahimo nga dili ka magunit ni microphone, mahimo nga dili ka LM president, dili ka siguro secretary, but you can do something for God in the church. You have a ministry. We all have ministries in the church. Glory to the name of the Lord. Sacrifices of joy. Ang ato mga sakripisyo niya sa kalipay. Ang ato mga kalipay, ato ning sakripisyo igsuon ko. Everybody say praise the Lord. And if we can sacrifice our joys, kung ato ikasakripisyo ang atong mga kalipay, inay nga malipay ta sa gawas, din inato himuon sa sulod igsuon ko. Hallelujah! Kung ikaw magahimo niya na, hallelujah,
ipayon ka nga nagahimo maigsuon ko hanggang sa pagsakripisyo alang sa Ginoo, then you are worthy my kaigsuonan ko sa pulong sa ato Ginoo. Enter thou into the joy of your Lord. Manindog kang tanan mga kaigsuonan ko. Hallelujah.